Robbie? Gigil? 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 Oh. Asan ang leeg? Asan? Ayun ang leg! Ayun ang leg! Asan ang leeg? Asan ang leg ni Robbie? Ayun pala yung leg! Opo, no. Gigil lang, gigil. Ay, gigil! Gigil yan. Ay, gigil, no. Oh. Ay, happy baby. Happy baby yan. Ay, opo. Ay, gigil na, gigil. Gigil. Oh, gigil. Ay, gigil. Asan ang leeg ni Robbie? Asan ang leeg? Pakita kay mami ang leeg. Asan ang leeg? Ha? Asan ang leeg? Ay! Bless kay Lola, bless. Bless daw, bless. Bless ang mabait na bata. Bless. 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 Dali. Bless. Ganun ba yun? Very good. Bless kay mami. Bless kay mami. Bless ang mabait na bata. Very good.